lahi ra jud ang makahuman og eskwela. Tandingan from Davao City o isa ko sa mga scholars ni Congressman Carlo under Oplan Kaalam. Gikan jud ko sa province tapos na ako'y murag educational plan yata na mo tong gisaligan for my college tuition fee kay among pamilya sakto lang pud ang pangita ug dili ko gusto na marag may mong burden sa akong parents na magbayad og tuition fee and napud ko isa ka manghod na sunod lang mi so halos sabay lang mi nag-college so bugat kayo siya financially for my family tas napud ko manghod pa na bata so to nga ana jud ko nagamiton ako ni ako ang educational plan. Oo, ma'am. Sa April, ma'am. Alright. Okay. Sige, ma'am. Salamat, ma'am. Bye-bye. Yes, ma'am. Good morning. Sir, good morning. Sir, ako tang ipalo up ang akong scholarship ba? Scholarship? Okay, na matanay mong palanas, ma'am. Okay. So, ikaw si Christine Tandingan. Okay, naman ha? Pag abot ako dito sa Yusef, kay dili man siya pwede private school. So, mao na Yusef ang pinakaduol na state university sa among balay. So, mo to nisugot akong parents, Pero nahuman na lang ang first semester. Dili ko makatake og exam kay kato na time ginapangitaan mi og kanang marag bayad gud sa tuition fee nya. Wala pwede nagabayad ang ako ang educational plan. So, mo to na problema nako kay bugat lagi Hello, sir. Good morning. Ay, buntag. Sir, nalaon ta ko'y i-follow up ba? Ang status mo gud sa ako ang payment sa school kay wala pa daw gihapon sa tuition. Ano sa ini? Christine Zani po, Tandingan. Sa school? Opo. Ay. Gina-process pa man gud ang payments. Kasi yung bagong process ngayon nasa Manila pa, natanggong siya. So, what I can recommend is that bayaran niyo muna yung tuition niyo. Then, perhaps, if the money is there, if tapos na yung pag-process, we will text you immediately. Reimburse lang. We can... Sir, thank you kay sir ha. May buntag po. Thank you. Nakadungog ko sa akong mga churchmates na scholar sila sa Oplan Kaalam. Tapos nangutan ako sa requirements, kung unsa ang kailangan murag kapalit sa ibang pagka-scholar. Pagkabalo na ako nga, kailangan maayo lang imong grado. Nakuhan ko na, maayo ni, at least dili kay ko ma-pressure ba nga dili kay ko ma-stress akong pag-eskwela, pero maayo ako gapon akong grado, nabot ko yung scholarship. Kauban sa kauban sa church na barangay captain ko, si Barangay Captain Bonsobre.
itabangan ko niya na mahimong scholar. Murag si Casey, adopted nila na dito nga church sa Davao sa Jesus is Lord. Nakita po siguro ni Pastor nga si Casey nag-active na sila sa youth, gani sila Casey yung mangod. Kita po siguro ni Sir na mapuslan niya si Casey kay nagakanta-kanta po siya, active sa church. Uy Casey, mag-apil na lang ka sa scholar para ma-apil ka diri sa among youth, ma-active ka. Moto dito nagsugod. Sa office po ni Congressman po, willing siya matabang. Asa ka pa. So, nakahimo misa usa ka butang nga para pud nga makatabang kay dili man lang si Casey. Kung una naapay lain nga natabangan namo. So mo to ni tabo kang Casey nang kita misa diri sa opisina, balik sa kuha, dala na niya ang mata ng mga requirements. So ako sa advice nga magtuka usa og USAP or USEP, inquire ka sa OGTO office, University Guidance Training Office, mga OGTO office, inquire ka dito kung saan yung pagpasok ka dito. sa akong pagka-first year, hantod sa nag-graduate ko, scholar gapon ko ni Congressman Nograles. So, lipay kayo akong parents na at least ang problema na lang nila, kaya nga akong allowance, sag akong backdorm, anak. As a student, murag wapod kay ko na problema kay murag siya ra gyud na nagahimo sa tanan sa iyang mga plano kay KZ magod taas ka na siya mga pangandoy. So amuan na lang naga-remind lang gamay na dili lang siya makalapas sa iyang mga kwan sa school. I remember Casey. I have a lot of students and here I've been teaching for many years. But I clearly remember Casey as a student who was a fun-loving girl. She was a cool student. She was not the nerdy type, but she was very intelligent and she had a lot of talent. She was very active in extracurricular activities and she had this innate intelligence inside her. But she was a cool girl, cool student. Dili nga serious ka ayang nerdy. Ang akong parents magod kanang sa family nila hilig sila kanta. Kanya sa side po sa akong mama sa mga kansiko nga noon po nga mga nagakanta gyud ba nag-compose og mga kanta. So murag didto gyud na kuan pod ba
mas na-develop po si Casey sa kanang murag makita di ko yung permanente nga nagakanta gid ko. Unya siguro plano gid po sa Ginoo nga madto siya diha kay sa una ginawis lang nako. Bata pa lang po kay murag nakakita na akong papa og potential na mahilig ko mo kanta kay bukanta daw siya ako daw ilogan ng mic kay bukanta pod ko ana. Tapos kuto gisuportahan ko sa kong papa, gi-train ko niya sa mga gamay na ibalaan about singing. Tapos apil-apil ko mga competition sa school, antod sa nagdako ko. Pero pag high school ako, nagkaroon ako problema sa vocal cord. So medyo hindi lang ako kabirit. Pero mo nang tungod ato na nakita na ko akong bagong genre sa music karon na mas gusto na ako. Blessing kayo siya ba nga na inatong nagtabo sa kuha kay at least nakita na ko kung kinsa jud ko. Masuko ko sa iyaha nga, oops, nagbaklay man ka sa Torres nga mag-ana. Pila lang, 500 pesos nga naman kay balon. Wala na ko'y mahimo, kay love jud niya into singing. And siya, sige lang mama, maningkamot jud ko nga magkanta ko. Ayun po na ako akong grado. So muraging ana, nahimo jud siya nga, murag dito gid siya nibuong sa iyang singing. Inana nga plano ang ubang mga estudyante. Isituit lang nga dili makuha ng oras para sa imong pag-eskwela, oras sa imong academics, oras sa imong pag-study, maghimog mga assignments sa school. Basta kay tagaan lagi tama nga oras, bahala og doon na kay mga extracurricular activities like singing or whatsoever sa mga activities. It's a matter of time budgeting lang, pag-budget sa oras as plus disiplina sa sarili. Ang si KZ, murag nagkasagay siya pangandoy, especially diri sa bahay. Surihan ako siya mga basic. Muna na siya dayon na, ay mama, that's small minds. Kaya gusto niya big things, big dreams. Muna siya. Like na feeling, ang imong matagamtaman nga kabalo ka na, nagwala nag-worry imong parents, sa imong tuition every sem, nga kana nga pamaagi, matabangan nimo sila, nadili kay sila problema nya ikaw pod in a way ma-force ka in a good way na tarungan nimong grado para ma-keep nimo scholarship. So moto maka-proud pud kayo na kana kung makayong ka na ni-graduate ka nga scholar ka nga okay imong grado, lahi kayo ang fulfillment na ako ang ma-feel ba, na-feel. Opportunity nga magkaroon mo og scholarship or ayaw ninyo palampas sa opportunity nga naa mo scholarship kay dili tanang tao matagaan ana nga opportunity, dili tanang tao makakuha ana nga klase na gift na matagaan mo og scholarship. Mo na ayaw ninyo waste, tarungan ninyo inyong grado. Dili man pud kaayo kanang kuan hago ang requirement sa Oplan Kaalam para i-keep ninyo inyong scholarship. Simple lang. Kailangan mo pasa mo sa inyong mga subjects. Mo man dyan na dapat ang main tumong na mo pasa ka. Kaya siyempre, scholar good ka. So kailangan tarungon ni may mo pag-eskwela. Para lang magyapon na sa inyong kaugmaon. Mo lang ang isa ka butang na bisan kinsa walay pwede mo kawat sa inyong edukasyon. Thankful mi kaayo kay Congressman Nograles. In fact, personally nakita nako sa katong last concert ni Casey. First time nako nakita si Congressman.
usa ka primero pa lang kita siya murag lahi na discern akong spirit siya mga maigi siya nga tawo dili nang kanang namay ubang politiko nga kanang murag siya pa plastika lang papakita nga tao pero I know sa na-discern ako ang spirit ni Congressman nga tinuod gid siya nga unsa siya akong nakita ana gid siya ka maayo nga tawo. Siyempre po, we just want to express our heartily thanks to Congressman Nograles, our family, the Tandingan family. Without you, Sir Nograles, si Casey, wala mi kabalo kung unsa po, but I know that isa po ka nga gigamit sa Ginoo nga whatever unsa man ang naabot ni Casey karon is all about God's plan niya. Kami pud mi kabalo kung plano po sa Ginoo unsa pod amo ikano sa imuha. So, thank you po kayo, sir, sa tanan-tanan yun, especially po sa iyang manghod, kay Catherine. Makita ang gitagmaayang kagmao sa itong mga anak. Pero God's way, nakita ginamo ang gihimo sa Ginoo ko sa yapon. Tabangan niya si Congressman Carlo Nograles nga mahitabo ang ingan ng klase ng programa alang sa mga kabataan, kabataan nga gusto mo eskwela kay. So mo to nagpadayon ang scholarship nila tungod ang pamaagi ni Congressman is pangkuang gani kanang nahog sa instrumento para sa Ginoo. Congressman, thank you po kaayo sa imong programa. Nabutang jud sa maayong butang ang kwarta sa gobyerno kay daghan kaayo kang mga estudyante na napaskwela, daghan kayong mga kabataan na hopeless na unta nga dili makaskwela kay walay kagasto ang ilang ginikanan pero tungod sa Oplan Kaalam wala napugngan sa kapobrehon ang mga kabataan na makatagamtam og edukasyon. So thank you po kayo. Ako si KZ Tandingan ug na-graduate ko sa Oplan Kaalam Scholarship ni Congressman Nograles ug karon na ako kay Sino ang ibigin ko? Ikaw ba